Maayong nga adlaw kaning tanan ano kita kini yung ang atuang ang inyong atuang programa sa TV Apulia Punto Argumento ang gipanguluhan ug gipangunahan sa Catholic Apologies International. Ani sabi niyong ubos nga lang sa pagtuo Sir RJ no uban ni kun ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Actually naatay tagaan ug reaksyon karon kay mao man ni ang ginapanghambog sa tuang mga higala nga mga dili Katoliko kay sumala pa nila grabing lipayan nila kay pari na daw ang Katoliko ang nagbadlong, nagsaway daw kuno, mahitungod daw sa ato ang gitawag og pagbaton sa gitawag og larawan. So karon ato aning di nato dugay-dugayon ato aning tawag ining tan-awon og tan-awon nato usa-usahon pud natong ilang mga punto nga ilahang gipang padayag. Okay? Ang idolatry mao kini ang dayanan kini sa salagan ang mga tao nga hunungon na unta kini. Atong usabon daw, atong usabon. Ang idolatry mao kini ang dayanan kini sa salagan ang mga tao nga hunungon na unta kini. Usa ka pari nagsaway sa pagsimba og mga ribulto. Actually si Father Archie Giriba usan siya ka gitawag og Franciscano nga pari nya pagkahuman na gawas nga Franciscano, gawas nga religious, usa pud ni siya ka liberal nga gitawag og pari. So buti pasabot nasubraan ang iyang tawag anang pagka-liberal, so daghan na sa gipang tudlo patawag ining mga erehiya usa na niini kining giingon o ginapanghambog sa mga dili Katoliko nga kuno gisaway daw aning paria ang ato ang gitawag og pagbaton sa gitawag og mga larawan. So ato ang padayonon. And thank you very much for being here, Father Archie Gariba. God bless you, Father Archie. Yes, yes. Father Archie, ano po ang paninindigan ng Simbahan Katoliko patungkol po doon sa pagluhod, pagsamba, or pag-revere ng mga imahe po? Okay, so ang tawag ining question, ang baruganan daw sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nya pagkaman usa daw kanang pag-revere, pagsamba daw sa gitawag og larawan, usa di baruganan Simbahan Katolika daw ni ana. O nya ang tubag sa maong gitawag og pari iyahang opinyon. Wala man gani nagputlo og bisag usa lamang ka gitawag og dokumento sa Iglesia Katolika para iyang masulti isipari ang baruganan sa Simbahan Katolika mahitungod ni ining maong gitawag og pagbato ni ining maong mga larawan. So kay dili man or wala man gisulti aning gitawag og paria, kita itawag ining musulti. Kung unsay baruganan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod ni ining gitawag og pagbaton ni ining maong tawag ining mga larawan. So ato ang basahon ning deklarasyon sa Konsilyo sa Trinto. Ato aning mas maayo man ni ato ang tawag ining basahon kay para mas makasiguro ta nga dili ta masipyat ug dili ta tawag ining kanibitang magbuot-buot og tudlo sa mga butang dili mao oy gitudlo o gituuhan sa gitawag og Iglesia Katolika sama sa gisulti ni ining maong gitawag og paria. Ayan, basahon nato. Moreover, moreover that the images of Christ, of the Virgin Mother of God, and of the other saints are to be placed and retained, especially in the churches. So, ipabilin daw ang tawag ini mga larawas ng Ginoong Jesucristo sa mahal nga Birheng Maria, sa mga santos, ipabilin diha sa ato ang gitawag og mga kasimbahanan, and that due honor and veneration. Wala gingon nga, and due honor and adoration. Kaya para kayong kana magong term man good sa hunahuna sa mga punto sa pagsamba, pagsimba man good is ang ilang hunahuna pagsimba lamang nga alang sa Dios. Kung asa nakabantay, biblically speaking, pag pagsimba man good is naa na siya tawag anang three classifications. Even ang Biblia gipresent na sa Biblia. Daniel 2:46 ni simba si Hari Nabucodonosor kang Daniel, pero wa magiba daw Daniel nga nasimba siya. Ngano man tungod kay kabalos Daniel nga gisimba siya, dili tungod kay siya Dios kung dili tungod sa Dios nga iyang gila. Number 2 kanang sa Lucas chapter 1 verse 28 kanang Ave gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Jesus. Kanang Hail Mary full of grace man ang special veneration. Ang adoration mo na pagsimba lamang sa Dios. So, kung pangutan-on nila ang baruganan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana buluhaton sa usa ka pari nga iyang i-distinguish ka ng word nga pagsimba
iyang i-classify ang word na pagsimba para daling masabtan aning mga sulputan eh. So din klaros tudlo simbang Katolika, and due honor and veneration be extended to them, not that any divinity or virtue is believed in to be in them. So wala ta magtuo nga nani pagka-Dios, naani gahom sa gitawag og pagka-Dios. Kay para tama ang ilang yun-una nga gisimba nato ni nga ato ang Dios. O niya, ipadayon na to, for which they are to be venerated, or that anything is a petition from them, or the trust it to be placed in the images, as at one time was done by the Gentiles who placed their hope in idols. But because the honor which is shown them is referred to the prototypes which they represent, so that by means of the images which we kiss and before which we bear the head and prostrate ourselves, we adore Christ and venerate the saints whose likeness they bear. So buti pasabot ang ato ang paghatag og pagtahod dili tungod kay ato ang giilang nga Dios, ditong kay ato ang gitagaan og pagtuo nga naa niya gitawag og mga gahom, kung dili ato ang gitagaag pagtahod tungod sa girepresentahan ni ining maong gitawag og mga larawana og pinaagi ni ini nga ato ang gigamit atong gisimba ang Ginoong Jesucristo o gitagaan nato dakong pagtahod ang gitawag og mga santos. Mauni ang baruganang Katolika. O tan-awang tubag aning irehis nga pare. Kinaugalian na through the many centuries, nabanggit ko nga po na our tradition should be baptized by the Word of God. Yung Irihis ni, nga naman, tungod kay, ang Word of God sa Santa Iglesia Katolika Apostolica Romana, it refers to the Depositum Fidei, the tradition and the Apostolic tradition and the Holy Scripture. Nya ang Word of God, ganaan yung gitawag paria nga irihis, ang iyang una-una, Biblia lang, ay mali. Mali. At the same time, dili masayop ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolica Romana, mahitungod ni ining moong mga butanga niya, niingon ang Konsil sa Trinito, si bisan kinsang manudlo, so kwahi aning butanga, matinunglo. O ning kining paria, uban aning mga nag-interview, matinunglo ni. Oh. yung talagang ultimate standard natin, no matter how seemingly beautiful. Kasi kapag sanay ka na to protracted long history, akala mo totoo eh. Ano dito noon? Mr. Father Griba, asa man imuhang tawag ng eskwelahan sa ibang pagkaseminar seminarista sa kaniadto sa wala pa kagitawag na himong pari. Or basig tawag anang sa inyo ang gitawag og pila sa gusto niyo mohangop sa gitawag mga protestante mo na nakig-alayon mo sa mga protestante. Actually kining pari ay irihis eh. Anong tawag anang iris na declaration ang simbahang Katolika? Nga gituman sa tawag ini mga santos nga mga santo pa pag mga santos nga gitawag mga pari. Unya gisungag-sungag ani. Unya ang panguna-una ni Luther. Muna imong tuo. Oo. Are you saying it's time now that medyo baguhin na yung tradisyong yon? At ang problema aning pariya manggod kay bisan gani siya parehas pangunahon na sa mga protestante di nakabalo mo distinguish unsay kalainan sa gitawag og human tradition and divine tradition. And remember, ang tawag ining pagkani mga sacred images divine tradition na. Kay bisan gani ang mga katakumba sa mga apostolos kaniadto na ay gitawag og mga larawan. Wala sila mga ributo kay di man sila kahimuan nga panahon kay persecuted man sila. Pero ang ilahang tawag anang katakumba na ay gitawag og mga larawan mo nang irihis gyud ning pariya. Yun na yun. Kaya nga po, salamat sa Diyos, meron po tayong, and for me, huwag kayong magagalit. Ako po isang Katolikong Franciscanong pare, but actually, irihis ka nga pagkapari. Dili ka tawag ining tinuod nga paring Katoliko, kundi pari ka nga nagpabadlong wa kay kalainan ni Judas. deep within my spirit, I have to say what is right, and I know, hindi po Ang problema magud ani niya kay nagtuo siya mas bright pa sa simbahang Katolika. Mas bright pa simbahang Katolika. Okay lang kung takon ang gituro simbahang Katolika opinion ra Santo Papa ug mga obispo. Kay pwede siyang musultig na pero na ay dogmatic teaching ang simbahang Katolika concerning sa pagbaton o gitawag og mga larawan. Again, ang gisulti sa mga dogmatic councils si bisan kinsa nga magdumili sa pagdawat niini matinunglo. Matinunglo ni pariya ni. Mamatay ni tingkagul na simpyerno kusog pa ni sa rakit way sangit-sangit. matutuwa si Lord kung ako'y wishy-washy with my words, no? Kailangan straight po. At maraming matutuwa dahil it's the Word of God. It's not my word, it's not our word. Ang problema ana asap mo na sa Biblia pa Father. Unsa pong sita sa balaan kasulatan nga niingon ang Ginoong Dios nga ayaw pagbaton og larawan sa mga santos. Kung gusto mo gyud kanimo nga pulong sa Dios ang gitawag og ato ang sundon. But it is His word. At mabagsik po yung pagtumama.
Mao gyud, mao nang tawag ang pagatungluhon mo. O pagatungluhon ka, Father. Ngano man tungod kay pari kang Katoliko, iya unta kang Kristo, pero ang problema imong gisipa-sipa as Kristo og imuhang tawag anang giyatak-yatakan ang iyang doktrina. That's also my passion to be able to relate to. That is your passion only. Imuha lang. Imuha lang ang tawag anang gitawag og pasyon. Wa nimo gitanaw ang pasyon sa Iglesia Katolika Apostolika Roma to save souls. Kung mali ang simbang Katoliko, daghan na rin na impyerno before ring panahon na. So wala pa ka. To others. Amen. In love. Ha? Sa usa ka interview makita nato kining usa ka pari nga si Father Archie nining usa ka religious nga programa. Niini nga interview iyang gisaway ang pagsimba og mga imahe nga hunungon na unta kini kay kini bunga lamang sa tradisyon sa tao ug wala kini nagsubay sa Biblia. Iya tira. Kuya kay tawag ini nga komento niya sa gisulti sa maong gitog pari never niya nagisulti. Na kasi nga gikan na sa tradisyon pero wala gi-identify sa maong gitawag og pari og asa gikan nga tradisyon. Yan na po'y tawag ini nagkomento nga Munggol Sab na tawag ini naghatag pod nga gipahuno na daw ang tawag ini nga pagsimba kasi nagsulti nimo ana nagisimba na mo mga larawan. Kasi nagsulti ninyo kasi nagtudlo ninyo nagisimba na mo ng mga larawan. Inyo man ang tawagan ng imbento niya ipahid nimo sa mua. Ninyo sa mua, di ba? Usa ka dakong hagit sa mga nagasimba og mga rebulto. Kinsa pa nag-ingon ninyo nagsimba mig tawag ini mga rebulto. Kinsa pa nagtudlo ninyo nga mga Katoliko nagsimba og mga rebulto. Sa mo nagmatamog morning? Unsay ilang respond niini nga mismo isa sa ilang mga leader na ang nagpahunong nila niini nga klase nga pagtulunan og mga binuhatan. Iya tira. Kung kini mo ang paria magpahunong sa kuha, magpahunong sa tawag ni mga Katoliko, ay kini mo para tungluhon dapat tungluhon ni. Ngano man kay dili man namin gitudlo sa Iglesia Katolika. Dili man siyang tag-iyas sa Iglesia Katolika Apostolika Romana para magpahunong nato. Mabitaw ato ang ginabalik-balik din ni always nga ang pari dili sila infallible. Ang pari abi nag-opinion aning irihisan ni nga pari. Irihis man ni nga pari. Ang iyang opinion dili na mo itudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kamabaw sa iyang argumento. May mo siya gikan sa tawag ang tradisyon, unsang klaseng tradisyon. Ngano man kay ang simbahang Katolika nagtuo og tawag ining gina-classify ang word nga tradisyon, unsang klaseng tradisyon na. Kaya ang gisunod simbahang Katoliko kanang giingon nga apostolic and ecclesiastical tradition. Dili kinang tradisyon lang nga naa lang mapasapasa lang sa ato ang mga lugar-lugar. Dili. Ang idolatry mao kini ang pagsimba og mga larawan, mo kini ang pagampo kanila, paghatak upas sidungog, pagdaig nga unta angayon lang buhaton sa tinuod lang yud nga Dios. Diri pa lang daan sa definition pa lang kulang. Ang tawag ining idolatry from the word idol and latria. Buti pasabot nagsimba ka sa piki nga Dios. Giilan nimo anang butanga nga imuhang Dios. Mo na nakakomit kag idolatria ngano man kay nagsimba ka sa piki nga Dios ni anang maong butang nga imong giila nga Dios. Ang pangutana, naabay pagtugla sa Katolika Apostolika Romana kanang mga larawan nato ang Dios. Wala ay, damgo may mga tawhan nga nagmata. Kini nga practice sa idolatry nagsugod bisan pa sa karaan pang testamento. Nagalenlain lang ang mga ngalan sa mga rebulto karon pero maura gihapon ang pamaagi, konsepto sa pagsimba niini. Mali. Mali. Dili na mo ang tawag ini nga konsepto ngano man kay nga mo ang konsepto karon veneration man dili man adoration. Pag mag-atubang sa gitawag og rebulto, relative veneration and relative adoration. Dili absolute adoration and absolute veneration, dili. Dili gyud. Abi ninyo nga no kay kana manggong tawag ining idolatry sa Old Testament ug kanang sa mga makita nato sa mga pagano kanang mga religion, absolute na. Ang worship nga ilang gihatag sa ilahang gitawag og mga larawan sa ilahang mga imahen. Amo a relative, gigamit lang ang maong butang paghatag og pasidungog ni abtong nagirepresentahan ni anang maong larawan. Kaya nga naman, kaya ang tinutong gisimba, katumang gilarawan ng dili man ang larawan. Ba't mingon tag amahan namo nakas langit, itaw mingon nga amahan namo nipilit ka ng larawan. Gani mao ni hinungdan nga ang Ginoo na suko og maayo kaniadto pa. Ay tama. Ang idolatria, nasuko ang Ginoo nga naman kay giilisan man siya nga siya ang tinuod nga Dios. Pero simbahang Katoliko, giilisan ba niya? Ang simbahang Katoliko ang tinuod nga Dios? Dili, nga naman kay ang tudo simbahang Katoliko, now this is the Catholic faith, we worship one God. Nagsimba lamang kitag usa lamang ka Dios, o man ta magilan ng mga ribultong ato ang Dios. Sama na lang nining gisulat ni Prophet Jeremiah sa iyang libro sa Jeremiah chapter 10 verse 2 to verse 5. Mao kini ang giingon ni Jehova, ayaw pagtuon sa tinuuhan sa mga nasod ug ayaw kalisang sa mga ilhanan sa langit
kay ang mga nasod nangalisang kanila, kay ang mga tinuuhan sa mga katauhan kakawangan man, kay ang usa nagputol og kahoy sa lasang, ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga may wasay. Ilang gidayan-dayanan kini sa salapi ug bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang ug pakang, aron kini dili malihok. Sila sama sa kahoy nga palma, sa buhat nga linalik ug dili musulti. Sila kinahanglan nga pagapas-anon kay dili man makalakaw. Ayaw kahadlok kanila kay sila dili man makabuhat og dautan. Okay. So, gikot nila ang Jeremiah chapter 10 verse 2 to 5 nga naigdiskutan nila katong mga nasod. Question, apil bang simbahang katoliko ana? Na bang simbahang katoliko ana kay para tama na ang ilahang gitawag og interpretation? Wala. Ikaduha, kanang mga nasod nga gipunting ni Prophet Jeremiah, mga pagano na nga mga nasod nga nag-ila og daghang mga Diyos. Pareha sa Ehipto, pareha sa Babylonia, pareha sa gitawag Assyria, Persia. Itong mga taong ito may mga diferensya. Number two, ang giila again Diyos. O masa nagilang larawan sa mga santos kani abto. Kutub sa mga larawan ng ilang gipanghimo, ilahan na mga Diyos walang gisaway. Nga ilang pagapasanon, ilahang gitawag o gituuhan. Kanang gingon ni Prophet Jeremiah, ayaw kahadlok kanila, kay sila dili makabuhat o tama, kay mga Diyos man sila. Pero, kadtong gitawag og larawan or butang, nga gikan gid mismo sa Diyos, pasipalahi na, para basig mapariha mo sa nahitabok ang usa, gipatay sa Diyos. Di ba? Oh, pero kung tagaan og tawag ining pagdawat, mapariha ta sa balay ni sa usa ka tawo nga dito gidala ang tawag anang imahen sa duha ka bukirubin, gipanalanginan sa gitawag og sa Dios. Manang kining mao mga larawan na kung naa sa ato ang gitawag og balay, panalanginan ta sa Dios ngano man kay naa man ni koneksyon sa Dios, kana mga Dios wa man ni koneksyon sa Dios. So man ni koneksyon, so buti pasabot diha pa lang daan diferensyado na ang ilahang gitawag og panabot. So manang dita ato ni padayon na siguro ugma. Manang dita tawag ini magpalin lang aning mga tawahan ano man kay kini mga tawahan ning kamot ni pagtuis kung unsa gitawag og tinuod. Ato ning usa-usahon pa ugma ang tawag ini nga ilahang tawag ining mga argumento. Okay? So sa ngalan si Bugperos TV pula punto argumento panguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubalan sa LCS na mga Katoliko nagataban nagasuporta og subaybay ng programa kinyong ubos nga isus pagtong Katoliko Sir RJ Seno pansamantala nga tawag ini nga manamit kinyong mingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere mayong gabi kaninyong tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.